Atol sa simposyum, miatag siyang testimonya ang kanhi rebelde at tubangan sa mga pupil sa Isabela Central Elementary Pilot School kung asa gihimo ang Preventing and Countering Radicalism Violent Extremist Awareness Symposium. Sa testimonya, gisaysay niya ang daotang epekto sa pagkontra sa patakaran sa gobyerno ug terorismo. Sumala sa 19th Special Forces Commanding Officer Captain Marvin Jacinto, ang simposyum usa ka paagi aron maumol ang kabataan sa pagsalikway, extremism ug radicalism. Kapin usa ka gatos ka mga bata ug magtutudlo ang mitambong sa simposyum. Samtang sa Sumisip Basilan, usa ka blood donation activity ang gipahigayon sa mga sundalo sa 64th IB, Basilan General Hospital, Philippine Red Cross ug LGU ug sa Barangay Manggal. Regular nga himuon sa Basilan Mobile Blood Donation Team ang blood donation action, sanglit daghan ang nanginhanglan og dugo, paagi sab kini aron makatigom og dugo ug malugwayan ang kinabuhi sa mga nanginhanglan. Gidasig sa Philippine Red Cross ang mga residente sa pagdonar og dugo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.